everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Basta ayaw na lang pagtag-atagan, anak Greg, uy. Basta kay maunay tinuod nga akong gisulti. Sagdi lang. Sagdi lang. Bahala na kay trato. Basta, di yung kong surrender sa akong gugma ni mo. Akong ipamatuod ni mo. Nga ako ragyon ang lihiti mo nga makatag ni mo stinod. Anay nga kalipay sa gugma. Wa nahilain. Siguryo ray para ni mo. Oh, akong Lolita. Magsabot rin ko tao, tarong, Toribia. Gibayaran mo yung tikag sakto. Pero anong, wa naman yung magkadimao. Paminaw ha na to. Oh, Paminaw kay mas nindot ting akong plano karon. sa minindot imong plano? Yun, Aragod. Ano bang hiskot magkag imong plano nga? Ako may nag-hire ni mo. Ay paminaw lagi una na to. Ni ako'y nakitang mas nindot na ideya. Ala, sige, sulti. Ay, kaya, Toribia. Sige na. Abi nimo, si Lolo Goryo nimo, mitanyag na ko nga kita na lang kuno ang magparis. Kay angay kuno kay tang parison. Gwapo o gwapa. Unya matod pa niya. Hatagan kuno ta niya og house and lot. Unya na apag cash nga 5 million. Ano sa? Mao din ni rason kung anong wa ni mo sunda nga magisugo ni mo? Ay wa ba say dautan anak gud na to? Dagagog ko. Unya ikaw uli 1,000 ka. Ay, pastila ni mo, Toribia. Anong ato magkamamino ni Lolo Goryo nga ako may nagsuhol ni mo? Wa kay makuha ng sulti ni Lolo. Ako may sunda kay makakwarta gyud ka. Ay paminaw ra gud na Naunsa to. man, oy. Naunsa na ko taon eh. Ako na mahinoy maminaw ni mo, imbis nga ako imong sundon. Ay paminaw sa lagi ba? Abi nimo. Oh, Pinangga kayo ka sa imong lulo. Basin og dili lang kay house and lot og 5 million re atong makuha. Posibleng ikaw pa'y makapanunod sa tanan. mao gani nga gikuha ti ka, Toribia. Aron si Lolo, mo'y imong mabana. Kay simba ko, maadto siya sa lain, mainggaw na hinong tayo eh. Basin ato na ang tanan ihatag sa iyang asawa. May ganyan ikaw, kiduna naman tayo gipirmahan daan. So, wa mong guy kaso anak na to. Day. Kay bahina namang gyud kaniyang daan ba? Bahala nagdili tinud-anay ang ato, good. Ang importante nga makakwarta na ta. Kay buhatag siya dayon nato. Ano gun kayo ang house and lot og 5 million, oy? Ay gamay lagi kayo na. Mas may itong tibuok gyud ang ato Toribia. Tibuok! Ah, ako lang una ng hunahunaon, oy. Naglibog ko sa akong desisyon ron kung kinsay akong sundon. Yahak biya kay. Dayon mo Greggy og Tasyo. Dali. Hey, ngayong hapon ni mo, Lolet. Sige na, paglingkod mo. Lingkod mo, uy. Kumusta, Lita? Okay ra ko, Tasyo. Ikaw mo, kumusta naman sad mo? Ay, kadiyot, ako naman yung taong usa din niyo, uy. Naglakaw mong gud sila si nanay ug tatay. Magkuhaon akong mainom, ha? Excuse me. Ikaw na sab. Oh, lo. Wala tayo dumot, lo. Bada, pagtawag na kong lolo kay di ka apo. Oh, sige. Manoy lang ko nimo. Ayaw kong manoya. Oh, sa maganda ako itawag nimo. Di ba? Di ba giingnan naman tika nga, di na ka mamiseta din, he? Ay, sports lang ko tanoy. Ay, lagi kong manuya. Karon. Tasyo, Greggy. Pasensya na gid kaayo mo, ha? Kay nagkutaw pa man ko ining juice, good. Niya sa biskwit, oh. Ay, wanay ka sololita. Importante na ko, ikaw. Salamat. Ikaw. Kumusta naman, Kalet?
Maora gihapon tasyo. Wow. Bisa mo pagkagwapa, Lit. Ay, oh, come on. Salamat kaayo tasyo ha. Lit, invite niya tika, ha? Sa asa man? Kwan, manuroy niya tas plaza ba? Ha? Kanus aman? Oo, mas hapon, mga alas 3. Wala, mga on lang niya tag ka ng barbecue niya. Naghumana to panuroy ba? Mga on ta. Sige, sige. Mukuyog ko tasyo. Ikaw, Gagi, di ka mukuyog? Ya. Ay, di na siya mukuyog, Lit. Kita na. Ay, nagpakahilom ko ha. Ganina ko nagpakahilom. O sa dili, ikaw ba tasyo? Ikaw ba chipay ka? Chip. Ngayon ko na daw ni Mas Lolitas Plaza. Sa pagtuon ni mong Lolita, bratuhong pagkababay. Ay, uwa mo na yung kaso ni Guryo. Para raman na sa mga batanon ng plaza. Kanya, ganahan sa ni Lolita nga manuroy dito. Oh, come on. Pero ang data siya. Kaya nga no. O sa pagtanaw ni mo na ako, tiguang na ko. Ayaw na lang mo paglalis, Big Greggy, tasyo. Ang maayo, no? Kitang upat, dad-o na to si Glenda Ugma. Kitang upat may manuroy. Di ay. Kay ka to, ganahan masag itong musuri sa plaza. Kining. Kung gusto kalit. Manuroy lang ta sa Kantumoy Hills. Kabantay mo ng Kantumoy Hills? Kantumoy ba? Tumoy. O niya, mga ontas restaurant, tahan ng barbecuehan kay makahilo na. Ha? Hilo. Makahilo? Sa ko yung makahilo, noy. Nindot ang Kantumoy Hills kay makita ni mo ang tibuok lungsod. Unya, daghantang matanaw dito. Bugnaw pa kayong hangin. Unya na daghang lamian nga mga restaurant. Oo. Sige. Pero kuyo ka ha, tasyo. Kitara. Kitara, Wala wana siya kuyog. Ay, kalain sa dana, Greggy, uy. Ito nga. Si Tasyo, ba mo yung unang ni-invite baya na ako. Pakuyog ko na lang na to siya, babe, please. Okay na ba, Greggy? Naghatag ni problema na to, Storibia na da. Imbis nindot ang atong sabot. Siya naman hinuwi, magbuos tanan. Ako naman hinuwi ang gituluan o gikontrol niya karon. Mao lagi. Wangal na tiguang ay. Ako bitong ging na nga naghatag na siya kawawa nako. Ako naman hinuy yung kasapan. Maldita lagi kayo. Gusto siya nga. Kami na lang kuno. Kay, mas pabor kuno kun kami kay. Mabahinan yung kuno siya o sigurado kung pakaslan ako siya. Pasensya na dyo kay ka bay na to. Hmm? Pero, Kwan, nako'y nahununaan nga mayo ay. Ha? Unsam na? Para mawala ko na labad sa mong uno ug mga kalibog, ako pa nimo pahibawon lang yun na nimo ang imong lolo. Nga dugay na kang sikrito nga naninguha ni Lolita. Pahibawon lang yun na siya tinuod para patas ang duwa. Diba? Nagkahuna-huna ba gidunta ko, anak nil? Pero ang problema, manggod, basin og manluod si lolo nako. Di na ba gyud siya gusto nga doon nila ang maibog ni Lolita? Gusto niya nga wala laing makaangko ni Lolita. Sir gyud. Mao lagi. Pero sa sinugdanan na ilisod anak na to, mahala nagbasukos lolo Goryo nimo basta ang importante nga imo na siya gisultiyas tinuod. Masuko ra siguro na sa sinugdanan pero makasabot ra na sa kadugayan eh. Ang nakuyawan lagi na ko nil. Diba sin og magdumot na yun ako si lolo. Naibaro ba yung kusbatasan na ng akong apuhan? Madinumtanon kayo. Dahil lagi, apo biya ka niya. Ikaw na lagi isip ng bugtong apo. Wala biya kay kompetensya. Kay wala biya na niya ilang apostasyo, di ba? Unya, si Toribia. Unsa may atong buhaton niya? Palayason lang yun na nato din he. Prangkahin na lang na nga wa na ta makinahanglan niya. Unya. Nagbahad ba to siya nato? Nga kung papawaon siya, musumbong siya ni Lolo nga ato siyang gibayran. Kung gusto ka, ato nang hiposos Toribia. Hey! Bragdak ko na sabtag gasto, anak. Unya, mas daghan na unya kayong hasol. Ilabi na nga, nagustuhan na ba niya, nagustuhan na ba na maayo si Toribia ni Lolo Goryo? Diyo, saan mo na to anaron? Still na niya eh. Saan niya. So, iyan lang na to hangyo sa Toribia. Ato lang ulu-uluhan. Alam kong hiluon ako,
hiloon ako nga bayran og 50,000. Sugot pa din na. Oh, mas may pa na to. Soy lang. Sige, muingon rin ako nimo kung unsay sunod itong buhaton kung magpagahi gina sa Toribia. Sagdi lang. Kaya ko lang sa niya ng paluwapan. Magsabot ra ko doon ata, magsabot. Daghan na gyud kay kaugsaan ako da. Usa man tay sana ko ni mulo, oy. Ay lagi paglulo na ako. Oh, sorry noy, sorry. Ay sa pagmanoy nako. O sa man gud ako itawag nimo. Wa kay itawag nako. Oh, sige, Gregi na lang. Sumay saan ako, Gregi. Ang una, kay imong gipatay akong anak. Masulbad naman tao ng kasuha, Greg. Uy, bitaw nga nagkagawas na kusprisuhan kay sayop ang ilang mga pasangil batok na ko. Hilom! Kamong! Hilom! Kayo pagtuo nga kay gipaburan ka sa korte, inosente na ka. Kaming tanan nagtuo nga kriminal ka. Napatuora na ni mo, Greg, oy. Pero ang tinuod, inosente jug ko. Kung hibaon ako kung kinsay tinud-anay nga nagpatay sa kong amahan. Oh, come on. Unsay amahan? Wa kay amahan, sinagop lang ka. Gusto na tayo ng mga drama, Greg. May hibawan raw niya nimo ng tinuod. Nga kining imong gwapong apo, inusinti guni. Bagilom! Hoy. Pasidan ang takang-daan ha. Sigmat. Ay nagyo pagkuyog na mo og manlolita. Yaw ba? Kami ray manuroy og wa kay labot. Ano ni man jud ko nimo pauban nun, Greg? Ha? Nga nakasinabot naman ta ni Lolita nga muuban jud ko. Oh, come on. Why lagi kay kuyog? Kay dako, kayo kakaon. Isa? Oh, nagdaday. Niyaw lagi ka. Magsugod na ko sa akong trabaho din inyo, Renato. Oh, anay day ka mo trabaho ran? Oo, ako na may mayordoma din na to. Giingnan man ko sa imong lolo. Uy, may nun. May kayo nang. Kung mauna, lipay kay ko ng balita ada. Oy, daday! Oy, Toribia! Ay, Kumusta? Kumusta, daday? ay, okay lang. Uy. Yun na, pragod. Kaila day mo nang daday? Ay, Uy, oo, kayo. Barkada kayo din ako. Pinakasuod nga higala. Ay, kumusta naman ka, Toribia? Uy, wa man ka matigawang. Asus! Sexy magyapon kay ka. Dali, diri. Arita din magchika. Kay daghan, kay kong isulti ni mo, daday. Dali, dayon ta na. Patay. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.